Hi guys, maayong odto. So karon guys, kay magkabo na sad ko ani og sandayong. Kay amo manggong naandan og inom kay kanig yung tubig sandayong. Naman mi pusit pero dili mi ganahan mo inom ba kinaanad gyud mi sa sandayong. Kay ang tubig manggod sa sandayong kay tamis gyud siya. Mo ni among naandan. Og ako pong mama, di mo na siya ganahan mo inom gyud og kuan. Tubig sa pusit magyaw-yaw na siya ana. Og karon nagdala ko ning daghan kayong galon. Tara. Akong gihikot og straw kay di gyud madala nako og walay hikot. Paon ra ni unya sa akong mga igsuon kay iniguli ani magdala ra kog mga duha ka buok. So, mga alas 2 na sa hapon dinhi guys. Ni anhi ko ani og mga alas 2 guys kay og mga alas 4 na bitaw or alas 5 daghan kay manalod. Mga kuan bitaw nagskwela magkabo. Karon manggod kay kuan wala kayo nanalod kay udto-udto or gitawag namo dinhi og palis. Mo ni among oras nga tingkabo nga medyo gamay rag mga bu aning orasa. Mo ni ako ang giagian nga dalan. Akong giagian guys is Kasagara, Kalibunan. Dinhi hapit na ta guys. Ubos dinhi kay mauna ang flowing. Karon guys kay naabot na gyud ta dinhi sa amuang flowing. Og pag-abot nako guys kay naa isa ka tawo nga nagsalod dinha sa flowing mo to nga ning pahuway sa ko dinhing dapita aning bato. Nagpahuway sa ko dinhi kay dili pa man ako'y mosalod kay naapay nagsalod ug ako sang gibutang akong galon didto dapit sa flowing kay nigsalod nako ako ara tong tastason or bungkagon ang katong hikot. Pahuway sa pud ko kay kapoy kaayo sa pagbaklay nako hanga kay bakay init manggud pod. Forward ta dinhing dapita guys kay nakauli nako ani tara akong galon duha ka buok gidala. Ang uban kay ako manggibilin didto duha ra akong gidala pag uli. Nako dani yung punuan ning santol kay nagplano ko nga manguha kay bangkok man na ay bunga na ay hinog. Ang problema kay walay mukatkat. Ang hinog manggod kay naa sa tumoy. Paway sa pud ko kay hanga kaayo eh. Og mao ni akong duha ka galon nga gidala guys. Gipili na ko ning gagmay kay gaan ra. Kay og adto katong dagko bugat kaayo. Og ning hapit ko dinhi aning ilalom sa kasantulan kay hangin-hangin manggod dinhi guys. Unya kay daghan kaayong namilit morsiko sa kong pajama. Niglingkod ko dinha kay ako ang hagpaton ang mga morsiko nga namilit sa kong pajama kay grabe perteng katulag yun. Hait kaayo mapaghid sa kong panit bitaw. Mo na nga gihagpat sa nako na dinha. Ay dili naman gyud magsilbi ang kakatol og kahait niya kay nalabanan gyud og kadaghan kay ang akong giagian grabe ka morsiko og kalibon gyud. Og kaway-kaway ko sa mga taga-bukid nga naka-experience pug hinaani grabe kabalo jud mo unsay feeling og hinaani ba og kaning uban nga wala naka-experience na sulayan ninyo experience guys di gyud lalim.